Sa Valencia City, Bukidnon, usa ka batang babae nga upat ka adlaw ng misig, napalgang patay. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang kuha sa usa ka netizen atol sa pagkuha sa patayng lawas sa usa ka batang babae nga napalgan sa tubuhan sa Valencia City, Bukidnon. Ang biktima gila mismo sa inahan niini nga mao ang anak nga si Maylove Saita, 6 anyos. Upat ka adlaw na kuno kining missing. Ang mga residente dool sa lugar ang unang nakakita sa tiil sa bata nga misiwil sa yuta kung asa kini napalgan. Hinungdan nga nagpatabang gilayon kini. Sigon sa kapulisan nga ulahing nakita ng bata una na missing nga nagbike pa kini sa barangay Bagong Taas. Apan nagtungang gabi na lamang, wala pa gihapon kini makauli. Dahil nasa swampy area mo siya nakaplagan sir, no? Dayon, gipalabhan na mo ang kanina sir. Dayon, na-convince na siya nga mga iya itong anak nga kanina kay na may brand ang kanina sir. Na-confirm po niya kay siya man kapalit sa mga kanina. Sa pagsuta sa patayng lawas sa bata, aduna kini mga bunog sa liog nga posible kunong gituok sa sospek. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa posibleng mipatay sa biktima. Usa sa gilantaw sa kapulisan kung gilugos ang bata. Dagan tagitutukan na personal interest pero di na to mabutyag pa for security reason o wala man din na siya legal view o legal na evidence. Ma-prove na to pa no. Nanawagan karon ang otoridad ngadto sa mga individual nga posibleng nakabalo sa krimen nga makig-alayon sa kapulisan aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa bata. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.